hunting Sea Urchin. Okay guys, good evening. Welcome to my vlog, TIKBERN'S Adventure po. Ang atong buhaton karon kay mag-adventure ta. Ang atong adventure karon manguha ta og sea urchin. Sea urchin guys. Okay guys, ipakita namo karon ang among pagpanguha sa sea urchin. Oh, lagi. Okay. Awad dia, Bang. Wow. Awad dia. Tara guys. Wow. Wow guys, tara, dul. Tara si urchin guys oh. Si urchin, tara. Okay kayo. Nana tayo isa. Ampum. Ipalutang na kasi impon dia. Tapon lang. Yan. Ay siya sul. Ayun. Okay oh. Right, kung balik na. Ayun. Yun guys. Natabugok. Ayun guys. Kita niyo guys. Yan. Oh yun, ang laki-laki nito guys oh. Uy, wala tayo walang kwet. Ayun guys, ang laki guys. May patuntik, jellyfish. Timutil. Ito na. Ha, pabayaan mong jellyfish na yan. Ayun guys. Alright. Marami na sila. Tugong! Itabi mo ang lahat. Yun. Yun. Dito na guys. Ang laki. Dito na. Bato pa? Ito na, nakakaramin sila. Marami na tayo. Pero dito nakakita tayo ng ano? Durian fish to guys, durian fish. Wow! Ayun sa tail guys, ayun. Nandito durian fish guys oh. Wow! Durian fish to guys. Tingnan mo. Butong. Nakahuli tayo, nakadali rin tayo guys oh. Ito guys. Durian fish. Okay. Ayun guys. Chito. Angel fish, yeah. Not angel fish. That's my ex face. Tara. Wow. Ang dami na guys oh. Nandyan na ito kung suksok na. Wala. Wait. Ah. Wait. Wait Yun. sabi. Yan na. Ah, di ba tulungan? Napay kahoy da, kahoy. Kailan sa gabi ito? Pa. Pa. Tingnan nyo guys. Pulang-pula, napakalaki oh. Wow. Ito yung pinabawa. Bato pa? Aga. Pa.
Wow. Cara picture it siya. Ay. Matayang taon dito. Guys, ang huli guys. Ito lahat guys. Pauwi na po kami kaya lilinisin natin to. Kukunin namin ang mga tinik gamit ang sako. Kaya adventure time. Uwi na tayo. Okay guys, nandito na ang aming Sea Urchin. Sea Urchin. Ayun. Ganito. Lilinisan namin to guys. Ganito ang proseso. Di ba? Sip lang. Dito na po. Ayan nyo. Padugit ba? Wala nang ano. Wala nang tinik. Napaka ano na. Linis na. Ito yung Sea Urchin na kung tawagin sa amin ay toyom. Toyom sa Bisaya. Dito ang kanyang tinik oh. Sea Urchin. Lagyan natin ito. Doon na natin. Lilinisan sa bahay. Sobrang linis na to guys. It's ready for eating. Sea Urchin. Napakasarap. Yum yum. Ayun no. Ayun mo. Ayun no. Pang-high to, pang-high blood no. Tigas mo ba sa tabi? Subscribe na ko. Ha? Subscribe na ko. Subscribe? What is the name of it?
Next nga to. Kapag gano'n ako ngayon sa ulo ba? Tek sabaw. Mukha ng nasarapan guys eh. Sabaw tek. Kasi Steven Seagal. Steven Seagal kan. Tingnan mo guys ha. Sabaw, sabaw. May natira po.